sa number ani agay namin nagkuha 9 or 105 agarayyy. Mga jung gabi mga kabisdak for today's video ay of course ubanay ninyo kung ata pa doong karon tag na akong ahami pa doong karon agarayyy. So waiting guys sa pila ka oras atong waiting sa atong motor kay atong sakay gamit pa atong for wheels atong kuya kay nag-duty pa siya agarayyy. Sa today's video kay nabot atong motor sakyan so nagamit nami so nagbiyahe mi pa doon dito sa McDo. This is my first time to enjoy ourselves. Uy agarayyy. Unya samta magbiyahe ta pa doon sa McDo atong malabyan amon ni sipyo diri sa Ubay. Atong makita ang nindot kaayo ang atong lights so di ba o gusto mo mga to pangadto na mo di ba ato malakitaan diri ato makitaan ang mga light diri sa Ubay unja kay ato makita ang Christmas light diri sa tuang kuan munisipyo so ato makita ang koros dako kayo color orange abi kog kami gina di pa di ay kuwaon na di ay kahapit na hapit ako kang Lord agarayyy char lang pod unya naliko na tanan dapit tagas kay atong makita na ang McDonald's diri sa Ubay first time ever branches sa McDo diri sa Ubay agarayyy! Bugs, abot na mga giring. Of course, this is my first time to enjoy ourselves in McDo. And first ever in McDo in Ubay branches. Uy! Agarayyy! Ato nakita ang letter M. Alangan mo ang letter G. Jollibee, McDo na. Agarayyy! Nice! Ganda! And of course guys, ako i-share ninyo kababa mo kung kuno saan nag-open ang McDo. Of course, kababa ko kay ang gi-search sa AI. I-search ninyo para malalaman ninyo. Agarayyy! Ang McDo guys, gi-open noong 1940 to 1954. So, kung ganahan mo makaibalo, i-search nyo sa AI kay sure jud pud ko nga koreko. Ere, kabalo mo kinsay tag-iya aning McDo. Of course, kabalo ko si Richard and Maurice. Of course, ilang gigibination to each other ang McDonald, mao na ang Mac, mao na ang MC, and of course, ang Donald, mao na ang Ronald, lang. Agarayyy! O diba? Kabaw na mo. Of course, among itor sa ako ang McDonald. Ay, ilaha di ay ato adi ay. Of course, ni sa kamis babaw, atong nakita ang diri ang playground. And of course, natay mga picture din dapita. Of course, natay kauban din dapita, murag naog iri. Ano dapita guys, nagtod2x ako ang friends kung kinsay mag-select, kinsay mag-order. Kay first time ever vaya pod nga makasud diring McDo. Nakasud ko sa McDo pero di man ingan niyang uban. Uy, so, nagtod2 ang kitawag friend, ikaw mag-order. Nagtod2 ng mga bayot buang. Sumama tong pagkataon naghuna-huna jud big maayo kung sa mong buhaton rin dapita. Mao nang akong givideohan sila kung unsaon of course kay namin kamot ang mga bayot among givideo sa subscribe video kay para pud ma ibaw na mo unsa ang pag-process pag select sa tong order ka di naman ning kamot aw di ka maka-order agarayyy. So nagpasalamat mas Ginoo kay kiganin wis Ginoo nga maka-select ug maka-order of course ninya nas oka kay of course kay agipili to kay dine in man unja kay amo man kuwaon naman pud to nga ihatod ra ag among gipili amo rang kuwaon mga bulok ang dapita ag ako yung outfit is nagpa as if jud nga as in nga mura mag-manager mura ganang unsa ko tagwa ka ba kay mura magbuta. Balik na kay ka friend. Balik ka friend. Di pa rin man tag pag guman anak kita gamig number 9 o 105. So naglibog mi kung ahami 105 or 9. Asa man jud kay gutom na kayo. Niabot na di ay kung wa pa ako jud ilabog sa natubangan. Chares! Char lang oy. Dog this person dami. Gira guys ato ang vlog ato man labyan ang ato ang Christmas light diri sa ato ang munisipyo and of course nihapit din dapita kay ato adyong videohan o picture kung laisyo jud pod nindot man pod kaayo ang munisipyo diri sa Ubay. Kung kisa ganahan ito mga picture mag video mag date silang uyab date lang ha agarayyy. So rin sud mi dapita grabe lights oy mura man jud pug kurug-kurug sa tong kasing-kasing agarayyy. Ug more to mga kabisdak and that's it this Rants and follow my Facebook page. Thank you so much. Ang pinta ka na sa to ang mga biyahe. Bye bye. Kamalain.